Maayong panglawas, kuya 한영세입니다. 오늘은 25가 칭찬하기. 칭찬은 고래도 춤추게 한다는 표현이 있습니다. 남을 격려해주고 다른 사람을 이렇게 배려해주는 표현은 인간관계를 굉장히 부드럽게 하고 또 싸움을 줄이고 또 이 굉장히 사람 대인관계에서 큰 어떤 금메달 같은 그런 역할을 할 겁니다. 칭찬만 잘해도 큰 이 인간관계 무기를 가졌다 이렇게 생각하시고 오늘 표현들 20과 25과에서 나오는 표현들 힘내서 잘 익혀보시면 좋겠습니다. 자, 화이팅하고 한번 시작할까요? 화이팅! 화이팅! 24과에 165번부터 172번까지 배웠던 또 너무나 귀중한 표현들 큰 소리로 한번 익히고 제가 한국말 할 때 비사야로 할 수 있는지 또 이렇게 소리내서 훈련해 보도록 하겠습니다. 165번부터 172번까지 밑으로 밑으로 큰 소리로 비사야 파트 시작. Nganong hugaw kaayo tan-awon ngang salok? Nganong hugaw kaayo tan-awon ngang salok? Nakalimtan ba nimo ang pagsira sa mga bintana bago ka mulakaw para sa business trip? Nakalimtan ba nimo ang pagsira sa mga bintana bago ka mulakaw para sa business trip? Nakalimtan nako ang pagsira sa bintana. Nakalimtan nako ang pagsira sa bintana. Naguba pod ang vase. Naguba pod ang vase. Makaluluoy. Makaluluoy. Sulti siya nga mobalik tayon gikan sa abroad tungod kay adunay usa ka butang nga tinalian sa kumpanya. Sulti siya nga mobalik tayon gikan sa abroad tungod kay adunay usa ka butang nga tinalian sa kumpanya. Gihangyo ko niya ang i-contact nimo siya. Gihangyo ko niya ang i-contact nimo siya. Luoy gyud nga wala ko kita niya. Luoy gyud nga wala ko kita niya. 제가 한국말로 할 때 하실 수 있는지 한번 해보겠습니다. 보지 마시고요. 바닥이 왜 이렇게 엉망이에요? Nganong hugaw kaayo tan-awon ngang salok. 바닥 salok hugaw kaayo 엄청 지저분하다. Nganong why 왜 있어 the why is that? Nganong hugaw kaayo tan-awon ngang salok. Tan-awon 봤더니 ang salok 바닥 보니까 엄청 지저분한데요? 이런 말입니다. 바닥 왜 이렇게 지저분한지 모르겠네. 시작. Nganong hugaw kaayo tan-awon ngang salok. 바닥 왜 이렇게 지저분해요? Nganong hugaw kaayo tan-awon ngang salok. 출장 갈 때 창문 잘 닫고 온 거 맞죠? 창문 닫는 거 안 잊어버린 거 맞죠? 출장 갈 때 창문 닫는 거 안 잊어버리셨죠? Nakalimtan ba nimo ang pagsira sa mga bintana bago ka mulakaw para sa business trip? 다시 한 번 더요. 출장 갈 때 창문 닫는 거 안 잊어버렸죠? 시작. Nakalimtan ba nimo ang pagsira sa mga bintana bago ka mulakaw para sa business trip? 잘했습니다. Nakalimtan ba nimo 잊어버리셨나요? Nakalimtan ba nimo 잊어버리셨나요? 뭐를요? Ang pagsira sa mga bintana 창문 닫는 것을 이렇게 mulakaw 나가다 para sa business trip trip을 biyahe라고 하니까 biyahe 해도 됩니다. 다시 한 번 더요. 출장 갈 때 창문 닫는 거 잊어버리셨나요? 시작. Nakalimtan ba nimo ang pagsira sa mga bintana bago ka mulakaw para sa business trip? 아이고, 창문 닫는 거 잊어버렸네요. Nakalimtan nako ang pagsira sa bintana. 아이고, 창문 닫는 거 잊어버렸는데요. Nakalimtan nako ang pagsira sa bintana. 꽃병도 부러졌어요. 꽃병이 깨졌어요. Naguba pod ang vase. Naguba pod ang vase. 아이고, 어쩌냐? Makaluluoy. What a pity. Makaluluoy. 회사 일이 회사에 급한 일이 있으니까 좀 빨리 좀 귀국하라고 전해 주시겠습니까? Sulti siya nga mobalik tayon gikan sa abroad tungod kay adunay usa ka butang nga tinalian sa kumpanya. 회사에 좀 급한 일이 있으니까 그 사람한테 빨리 좀 귀국하라고 좀 전해 주시겠습니까? Sulti siya nga mobalik tayon gikan sa abroad tungod kay adunay usa ka butang nga tinalian sa kumpanya. 잘했습니다. Sulti siya 말 좀 좀 그 사람한테 말 좀 말씀 좀 전해주세요. 뭐를요? Mobalik tayon 빨리 좀 돌아오라고. Gikan sa abroad 해외에서 여기까지 해보겠습니다. Sultihi siya nga mobalik dayon gikan sa abroad. 해외에서 좀 빨리 돌아오라고 좀 전해주시겠습니까? Tungod kay 왜냐하면요. Adunay 뭐가 하나 있어요. Usa ka butang 일이 하나 있어요. Nga 어떤 일인가? Nga dinalhian 급한 sa kompanya 회사에 급한 일이 있으니까 빨리 좀 돌아오라고 해주세요. 시작. Sultihi siya nga mobalik dayon gikan sa abroad. Tungod kay adunay usa ka butang nga dinalhian sa kompanya. 잘했습니다. 그분한테 저한테 좀 자주 연락 좀 해달라고 좀 전해주시겠습니까? Gihangyo ko niya nga i-contact nimo siya. Gihangyo ko niya nga i-contact nimo siya. 잘했습니다. 아유, 오래 못 봐가지고 참 안타깝습니다. 오래 못 봐서 참 유감이네요. Luoy gyud. 아까 위에서 했던 makaluluoy랑 똑같은 말입니다. Luoy gyud 뭐가요? Nga wala ko kita niya. 아, 못 본 것이 이렇습니다. 잘했습니다. 오늘은 103번부터 176번까지 25가 칭찬하기인데요. 하, 칭찬만 잘해도 고래도 춤추게 하고 사람도 춤추게 합니다. 칭찬만 잘해도 인생에서 큰 성공을 거둘 수 있다고 확신합니다. 칭찬 잘하기 73번부터 76번까지 오늘 익힐 텐데 힘내서 달려보겠습니다. 173번입니다. 아유, 방 참 잘 꾸며놓으셨네. 어유, 방이 참 이쁘네요. 뭐 이런 표현들 많이 씁니다. 그죠? Your room is beautiful decorated. Your room is beautiful decorated. 한번 들어보겠습니다. Tsada gyud kini nga litrato. 아, sorry. 잠시만요. Tsada ang decoration sa imong kwarto. Tsada gyud kini nga lit 아, tsada ang decoration sa imong kwarto. 다시 한번 들어보겠습니다. Tsada ang decoration sa imong kwarto. 다섯 번 큰 소리를 해보겠습니다. 준비 시작. Tsada ang decoration sa imong kwarto. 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 Tsada, tsada가 이쁘다, 아름답다라는 뜻입니다. Tsada라는 말은 하루에도 자주 들으실 겁니다. 어이 뭐 할 때, 어우, 괜찮네, 끝내주네, 야, 멋지다, 야, 이런 표현입니다. Tsada, 아, tsada kaayo, tsada kaayo 붙이면 끝내주는데, beautiful, so beautiful 할 때 tsada kaayo. Tsada 뭐가 아름답다고요? Ang decoration, decoration이 이쁘네. 어디에? Sa imong kwarto. Imong 너의 kwarto, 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 kwarto. 세음절로 하면 kwarto, 두음절로 하면 kwarto, kwarto. 예, 잘했습니다. Kwarto, 예, kwarto. 아, 방, 룸입니다. Tsada ang decoration 어디에? Sa imong kwarto. 자, 이제 다 외웠습니다. 어려운 단어는 없습니다. 그죠? Tsada ang decoration, decoration sa imong kwarto. 시작. Tsada ang decoration sa imong kwarto. 방 참 잘 꾸며놓으셨는데요. Tsada ang decoration sa imong kwarto. 방 참 이쁜데요. Tsada ang decoration sa imong kwarto. 방 참 이쁘다, 야. Tsada ang decoration sa imong kwarto. 야, 너네 방 참 이쁘게 잘 해놨네. Tsada ang decoration sa imong kwarto. 다시 한 번 더요. 이제 다 외웠습니다. 방 참 이쁘게 잘 꾸며놨다, 야. Tsada ang decoration sa imong kwarto. 잘하셨습니다. 다음 넘어갑니다. 174번. 야, 이 그림 진짜 아름답네. This picture is really beautiful. This picture is really beautiful. 이 책, 이 그림 참 아름답다, 야. 나 tsada, nindot 두 가지로 익혀 보겠습니다. Tsada gyud kini nga litrato. Tsada gyud kini nga litrato. Nindot gyud kini nga litrato. Nindot gyud kini nga litrato. 자, tsada 다섯 번, nindot 다섯 번 해보겠습니다. 준비 시작, 시작. Tsada gyud kini nga litrato. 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 Nindot으로요. Nindot gyud kini nga litrato. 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 다시 한 번 더요. Nindot gyud kini nga litrato. Tsada로요. Tsada gyud kini nga litrato. 자, tsada gyud 따릅니다. Gyud. GYUD 또 혹은 뭐 줄여서 GUD 이렇게 쓰기도 하는데 gyud은 진정, 참으로, indeed. 야, 정말로 tsada gyud 진짜 이쁘다, 야. Nindot gyud. 오, 진짜 아름다운데? Kini, kini는 이것이죠. This입니다. This. Kini kana kato. 다시 한 번 더요. Kini kana kato. 이것 저것 그것. Kini kana kato. Kini this. Kana that kato. 저것. 예. 이것 그것 저것 kini kana kato. 뭐가 따른다. Litrato, litrato, 그림, picture, litrato. Tsada gyud kini nga litrato, kini nga litrato, 이 그림, kini nga litrato. Tsada gyud 한 단어, kini nga litrato 한 단어, 이렇게 두 단어로 이루어졌다고 생각하시면 됩니다. 이 그림 참 아름답네. Tsada gyud kini nga litrato. Nindot gyud kini nga litrato. 제가 한국말 해보겠습니다. 이 그림 참 이쁘다야. Tsada gyud kini nga litrato. 이 그림 진짜 아름다운데. Nindot gyud kini nga litrato. 야, 이 그림 참 멋있다. Tsada gyud kini nga litrato. 이 그림 야, 끝내준다. Nindot gyud kini nga litrato. 잘했습니다. Tsada, nindot, gyud 기억하시고 litrato 그림 이렇게 기억하시면 되겠습니다. 75번으로 갑니다. 당신 방은 깨끗하기도 하고 멋지네. Your room is clean and beautiful. Your room is clean and beautiful. 와, 방 깨끗도 하고 멋지기도 하다야. 들어보겠습니다. Limpyo og tsada ang imong kwarto. Limpyo og tsada ang imong kwarto. Nindot으로요. Limpyo og nindot ang imong kwarto. Nindot으로요. Limpyo og nindot ang imong kwarto. 자, 다섯 번 tsada로 다섯 번, nindot으로 다섯 번. 준비 시작. Limpyo og tsada ang imong kwarto. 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 Nindot으로요. Limpyo og nindot ang imong kwarto. Limpyo og nindot ang imong kwarto. Limpyo og nindot ang imong kwarto. Limpyo nindot ang imong kwarto. Limpyo og nindot ang imong kwarto. 잘했습니다. Limpyo. Limpyo, 치우다, clean. 방 청소하거나 뭐 어디 쓸고 닦고 할 때 limpyo라고 합니다. 나 limpyo ba, 청소합시다. 자, limpyo, limpyo 깨끗하다. 치우다. Tsada, nindot 배웠으니까 imong kwarto도 배웠으니까 너희 방. 이제 어려운 거 단어는 하나도 없습니다. Limpyo만 아는 알면 됩니다. 그죠? Limpyo og tsada ang imong kwarto. Tsada 두 번, nindot 두 번 해보겠습니다. 준비 시작. Limpyo og tsada ang imong kwarto. Limpyo og tsada ang imong kwarto. Nindot으로요. Limpyo og nindot ang imong kwarto. Limpyo og nindot ang imong kwarto. 잘했습니다. 당신 방은 깨끗하기도 하고 멋진데요. Limpyo og tsada ang imong kwarto. 와, 이 방 깨끗하기도 깨끗도 하고 멋있는데. 시작. Limpyo og tsada ang imong kwarto. 잘했습니다. 176번. 오늘 아무도 안 올걸요. Nobody will come today. Nobody will come today. 오늘 아무도 안 옵니다. 들어보겠습니다. Walay moanhi karong adlawa. Walay moanhi karon adlaw. 한 번 더요. Walay moanhi karong adlawa. Walay moanhi karon adlaw. 다섯 번. 준비 시작. Walay moanhi karon adlaw. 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 잘했습니다. Wala, 없다. Wala, 없다. Moanhi, anhi는 anhi, anhi는 come here, 여기 오다, come here 뜻이죠. Mo, moanhi는 will come, shall come 이렇게 의지 미래형 moanhi. 아무도 안 올 것이다. Karon, karon nga adlaw죠. Karon 플러스 nga 그 줄여서 한 단어로 karong 이렇게 합니다. Karon은 present, now, today 이런 뜻입니다. Adlaw는 day, 뭐 one day, one day adlaw니까 karon adlaw 하면 today입니다. Today. Walay moanhi karon adlaw. Today, no, nobody will come today. 오늘 아무도 안 올 겁니다. Walay moanhi karon adlaw. 다섯 번요. 준비 시작. Walay moanhi karon adlaw. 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 잘했습니다. Walay moanhi karon adlaw. 잘했습니다. 복습해 보겠습니다. 173번부터 176번까지 두 번씩 두 번씩 Bisaya 파트만 밑으로 큰 소리로. 준비 시작. Tsada ang decoration sa imong kwarto. Tsada ang decoration sa imong kwarto. Tsada gyud kini nga litrato. Tsada gyud kini nga litrato. Nindot으로요. Nindot gyud kini nga litrato. Nindot gyud kini nga litrato. Limpyo og tsada ang imong kwarto. Limpyo og tsada ang imong kwarto. Nindot으로요. Nindot ang limpyo og nindot ang imong kwarto. Limpyo og nindot ang imong kwarto. Walay moanhi karon adlaw. Walay moanhi karon adlaw. 잘했습니다. 하루에 다섯 번씩 배운 데까지 다 하기 힘드시면 한 다섯 과씩, 지금 25과니까 20과부터 25과까지 오늘 복습하시고 다음 시간에 또 월요일 날 10과부터 15과까지 이렇게 복습하시고 다섯 과씩 계속 큰 소리로 다섯 번씩 읽으시고 오늘 배운 거 복습하시고 이러시면 이 301개 문장문이 끝나고 나면요. 이 비사야 지역에서 여러분들이 최고의 비사야 고수가 되실 겁니다. 생활하시는데 전혀 지장이 없도록 이렇게 같이 한번 훈련했으면 좋겠습니다. 화이팅! 다음 시간에 찾아오겠습니다. 화이팅!